So sa ka. Wish it could be easy. Why is life so messy? Why is pain a part of us? Maayong adlaw sa tanan nga paminaw karon, iningan tumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahakag og kinabuhi nining akong sukilanon. Tawgan ko sa pangangan Mina. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Steady my heart. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my God. You steady my heart. You steady my I'm not gonna worry. I know that you got me right inside the palm of your hand. Each and every moment, what's good and what gets broken happens just the way you said. You are here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my God. You steady my heart. You steady my heart. I will run to you and find refuge in your arms. And I will sing to you 'cause of everything you are. You steady my heart. You steady my heart. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my God. You steady my heart. You steady my heart. I'm not gonna worry. I know that you got me right inside the palm of your hand. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon magkining usa ka babae nga taga Agos sa Lapu-Lapu City. Ang ato man sa sampo nagdasingan nga Mina. Pa, wala gyud si Mama. Ibiyaan na gyud ta niya sa dayon. Gisiyaw na ko niya. Parehas tanak. Pero wa na tayo mahimo. Gikuha na siya sa labaw nato. Ma.
gani. Hapit sa tagadiyo sa internet ka na. Dili na lang ko dahil si uy. Kay bawa bitaw kang wanay kaabag si Papa sa pagbantay sa akong manghod. Sukad na matay na si Mama. Ibili na baya niya sa musilingan na ni duty niya. Unya, muskwela sab ko. Hapito na taon na ako, inig uli na ako. Oo, di ay no. Tres, pamanday sa Joan, no? Taas sa gap ninyo, day, uy. Oh, kaya di naman unta to mahimong pamabdusan si Mama. Kay masakit ton laki. Unya, pinamabdus man ni Dajuan. Sige, uy, mo na ko ni mo ha. Kita na lang ta ugma. Sabado ugma, uy. Lunes pa ta kita. Babos, day. Bye-bye. Min. Oh, Lex. Ulit na ka? Oh, magkapit pa ko sa kumanghod nga gipabantayan sa musilingan. Oo. Fishbowl, gusto ka? Ayaw na, uy. Narabitaw na diha, oh. Ato ang malabyan. Librehon man ka. Ayaw na lang lagi. Salamat na lang. Oh, dada na lang aron makakaon sa imong manghod. Ayaw, uy. Maikog ta nimo. Bahala ka, magpalit ko. Alex. Mina, Oh, hi, Lex. doon tag-lunch na. Nagdakong daghang sudan. Sobra gabi sa birthday sa kumanghod. Hala, gasabot ra ba ni Daisy nga magdungan mi kaon? Adungan na lang ko ninyo. Okay naman ka. Share ta ninyo ni ini. Kaon man ka magbahaw. Maikog magani ko nimo makigdungan. Pero sige, dali. Imo ni mo. Sige ra bang kag nagpanglibre na ako, Alex, oy. Maikog nag-ayo ko nimo. Basin balik magkasabot ka sa kung tuyo nimo. Ha? Bitaw, Mina. Dugay na kinan akong gitago-tago ang tinuod akong gibati para nimo. Ha? Dugay na kay ko nakagusto nimo. Pero maikog lang ko musulti. Alex. Hinaot ka nakagusto sab ka na ako, Mina. Lex, di pa ko mahimong mag-uyab-uyab. Dili pa ko sugtan sa akong papa. Di lang ta magsaba, good. Ato lang itago. Di ko, uy. Mahadlo ko. Pero kung tinud-anay ng imo, magpaabot ka na ako. Sige. Kuha mas ako magdali. Mo-graduate. Tagitaog ma sa high school, day. Excited na kay ko. Ganahan ako mag-college. Ako sab gani. Aron makahuman na taon, makatrabaho na sa tapuhon. Unsa ko hawon ng kurso? Commerce. Ato na ko pa. Kasayo gud nimo. Pamahaw ko na. Mana pa, gabahon na sab ko, aron makasave. Musayo ko kay traffic ra ba kaayo, malate niya ko. Wala na lang ko nimo pa ha. Bye-bye. First day sa klase, latagan man dahil may assignment. Dap man. Hi, classmate. Hi. I'm Joey. Makakabantayan ako ganina, no? Ito mod ko sa luyo. Pero kita ko nimo pagsud. Taas dayon akong liog, kita ko gwapa. Sa tanang nagpaila, imor yung pangan akong nahinduman. Mina, right? Oo. Mina, miga ta ha. Classmate biya ta. Sige.
Di man sa taka-concentrate og tuon. Magsige mag-text. Nga basang di man ko makahimo pag-snap sa iyang mga messages, uy. Makareply masadayon ko. Ay, makalakot kung anong di ko makahimo sa pag-disregard sa iyang mga text. Mina! Si Joey. Tinutong imong text? Gisugot ako nimo? Ha? Kuan? Oo, pero... uy, nato sa eskwelahan, uy. Nga naman di ay. Buti sila. Pero, Joey, ato ra niya. Di pa baya masugot akong papa nga makauyab ko. Okay, sige. Basta kita na, ha? I love you. I love you too, Joey. Sige, una lang ko ninyo, Sherwin, ha? Bye. Mina! Oh, Joey? Sorry, nadugay ko. Kinsa man to? Imo tong uyab? Nang laki ka? Usa? Patagka ka naman, uy. Classmate na ako sa usa ka subject. Kita ko. Babay-babay ka niya. Tamis kikag pahiyong. Unsam ka? Joey, yung tingog, uy. Mauutos mga tao. So may labot anak nila. Wa ko labot anak nila. Joey. Kunong sa ba? Bida, uy. Ganina akong gasunod ni mo. Sorry na ba? Ikaw, manggod. Kabaw dyan kang siluso kayo ko. Di ka maglikay. Uy, kipuhat ka na utan. About sa among subject, Rhea, among gihisgutan. Di ka kasabot. Sige na. Sorry na. Di ka ni kunin mo pa sa luon. At tuuman di ka sa inyo ba? Una sa... Joey, ang sagot ni. Nanagidaman ko ni mo din eh. Mukawas na ta pa. Ni anay noon ta. Ano ko na nga itong ibayad? Hindi sa tabi. Dili ko. Mauli na ko. Inya na, good. Ano na ba? Dili lagi ko. Buhi ko. Joey. Dito ang takas taxi ni Palag. Dili na noon nga ni anata. Sabay na lang, good. Joey, di ko. Dili ko. Ginoo ko. Doon na kasi man nga milapas ang akong mens. Dili lang unta tinuod ding akong katahap. Wala unta magbunga ang gibuhat ni Joey na ako. Unsa? Nagpiti ko ganina. Ug positive ang resulta, Joey. Mabdos ko. Unsa? Kausar ganito? Pero may bunga ang imong gibuhat. Joey, unsay ako buhaton? Tabaki ko. Ambot. Di pa ko anda manubag nimo. Parehas patang estudyante. Joey. Mabdos ka? Pasaylo ako pa. Pasaylo ako.
Hain ang maayong laking ama nana. Dili siya mga amahan. Gibuwagan ko niya pagkayabaw niya nga mamdos ko. Kumayog niya laki. Igo na day kang giithan. Ma, Kadakot akong pagtalig nimo. Unya maon nimo ha? sorry pa. Sorry. Miss, paliw ba ko, kuan? Sukod nga noy biin eh? Oh, Mina? Alex? Kumusta ka na? Lugay na tungo makita. Uwa makamanok sa eskwela. Basaon, kinalan mo trabaho. Para maikapalit og gata sa akong anak. Ikaw, kumusta? Graduating na sa BSMT. Maong magpalit ko na yung sapatos para sa paso. Maayo noon. Congrats! Salamat. Ato niya ta sa amo. Ayaw na, oy. Maikog ko. Mauusap ko. Wow, good. Ayaw, ana, good. Dadala yung baby aron magkita mi. Maila-ila na ko ang umabot na kong anak. Unsa? Misaad ko nimo sa una nga paaboton ti ka. Ug hang tulo nagpaabot gihapon ko nimo. Nagpaabot ko nga imong sugton, Mina. Alex. Please, dili na ko iksapayan nga may anak ka na. Andam ko mga man. Mo, ojiti ko usa ka tuig og pagkahuman. Dadon ko sa kong uyuan nga kapitan sa barko sa laing nasod. O kung pagkapaabot ka na ko, Mina, sa akong pagkanaog, pakaslanti ka. Alex. But you're here, you're real. I know I can trust you, even when it hurts. Wa ko magdahom nga bisan pa man sa akong gidangatan. Andam gihapon si Alex sa pagdawat nako. Busa karon, malipayo na kaayo ko uban niya. Duha na ni katuig nga nakasal ug may umaabot na ning anak. Dili lang ko kutob ug daghan kaayong salamat. You said it right.